Libuan ka mga fans ang gilingaw sa mga Kapuso stars nga cast sa Love You Too ni atong Sabado. Gidugok sa mga taga Barangay Tipolo, Mandaue City ang Kapuso Barangayan ug sa mga tumatan-aw ang mall show nga gipahigayon sa Dakbayan sa Sugbo. Ato kining sayran pinaagi niining report. Gisugat og makabungog nga syagit sa fans sa mga cast sa Love You Too nga sila si Jennylyn Mercado, Clint Bundad ug Gabby Concepcion. Nahitabo kini niadtong weekend sa Barangay Tipolo sa Mandaue City ato sa Kapuso, Barangayan. Unang migawa si Clint Bundad. Unya misunod si Gabby Concepcion ug gisundan ni Jennylyn Mercado. Gani ang ubang mitambong sa kalihukan, wa nakapugni nga miduol aron makahikap og makaselfie sa Kapuso Stars. Tungod sa kadaghang tawo, wa nila panumbalinga ang kadasok sul sa gym sa eskwelahan. Daghan usab ang mga tumatan-aw nga nagdasok sa usa ka mall sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gawas sa mga performance, may games usab nga gipahigayon. Mihalad pa og kanta ang Kapuso Stars nga mipakilig sa fans. Padayon nilang giimbitahan ang mga Kapuso viewers nga motutok sa Love You Too pagkahuman sa Sahaya. Uban ni Lian Sinkulan ug Juvel Obiso, Chona Carion, Balitang Bisdak.